Gitapos sa triathlete nga si John de Deos Alcala, sulod sa upat ka oras 37 minutos ug 54 segundos ang 1.9 kilometrong paglangoy, 90 kilometrong pagbisikleta ug 21 kilometrong pagdagan sa gihimong Mega World Cebu Ironman 70.3 sa Newtown Mactan, Lapu-Lapu City petsa 7 sa Agosto. Nakuha ni Alcala ang ikatulong pwesto para sa overall category. First place sab kini sa out of 40 male 25 to 29 age category. Third place out of 574 male category, ngon man 11th place out of 876 overall category. Sumala ni Alcala na ang kununta niini ang titulong dato Lapu-Lapu kung wala pa nadugangan ang iyang oras ug 5 minutos isip multa tungod sa paglabay sa botelya sa giinom niini nga tubig atol sa dula. Dugang ni Alcala, importanteng hibawon matag atleta ang mga gipatumang regulasyon sa salmutang dula bisan pa nagbalik-balik na sa pagsalmot. 4:37 dayon ug wala pa na penalty sa 5 minutes, so nasa sa 4:32. Naglabay ko o water bottle nga gipangatag sa mga marshal dayon, which is bawal na di para sa una nga kinanan mo sa una nga kuha naman sa tubig inom din ilabay. So bawal naman dahil siya, di pareman nila sa international na districto din nila kay kuhan. So wala ko kabalo kay ang ako ang pagkaibalo kay katuro mga good gel kanang mga supplement bitaw nimo nga bawal di sila labay. Kay kuhan kita ma-penalty. So wala ko mag-expect. Usas mga miyembro sa Tri-SND Barracuda si Alcala ang gilang best triathlon team sulod sa duha ka sunod-sunod nga higayoning tuiga. Kasamtangan sab nga coach sa mga triathlon enthusiasts sa dapitan og Zamboanga del Norte si Alcala. Alhamdulillah, wala makakuha na kita, makanara gito'y kuhan. Even if ay mga kakulihan sa mga kuhan, depende sa swim, bike, or run. Pero overall, naragit po. Kaluyan lagi po siya, Dagang salamat sa kuhang sponsor sa Tri-SND Barracuda, Sultan Naga de Maporo, yung Tri-SND from Lanao del Norte. So daghan kayong salamat sa mga de Maporo family and also sa Bitargo Philippines, Bitapuad, sa mga coaches kay Coach Dan Brown and kay Coach Annie Brown. Kailangan mo talagang lahat ng oras, pagod, patience, pagising ng umaga, ayun doon na, trabaho ko na naman, hapon, trabaho na naman, everyday trabaho para makuha yung kung anong gustong ibigay ng Panginoon. Hapit 2,000 ka mga triathlete gikan sa 44 ka mga nasud ang misalmot sa gihimong Mega World Cebu Ironman 70.3 di nahimong usa sa mga finalists si Alcala para sa himuong Ironman World Championship sa Latay, Finland sunod tuig. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.